Atug koan. Musakay rami ni Ma'am Jen. Charlie's Cup. Asa din lapit. Morning. Hi. Ma. So ano si tita? Sa'yo Malaysia ni mata. Sama nga face mask. Ano? Black. Black nga kuan. Kanang KF. Bisag unsa basta face mask basta black. Para tirno sa kong gisulog no black. Usara. Kami na din sa tagsa. Gang, karon ang first time na maka-go out with friends again. Mag-brunch with friends. Unya. Mangita man taog. Location nga, open air. Isa to sakyan, gang. Dugay na kami wala nakakita sa among mga friends unya. Karon nga time kay gabi kay challenging manggod ko moingon ka og magkita mo, mag-lunch or dinner. Grabe ka challenging kay kinahanglan ka mangitag restaurant na open space, open air. Naman gyapon mag-zap og dine-in na dili open space but kailangan ka mo present og vaccine card unya. Kung ano lang sad, maglikay na lang po kay kung large gathering or daghan mo, mas safe siguro kung adto mo sa gawas. So we decided adto ni sa Charlie's Cup, pero naghuwat pa ta ni Ma'am Jen, layo man ang Charlie's Cup na taga Mandawi biyata. Mostly na mo taga Mandawi, si Ma'am Jen Ray taga Lapu-Lapu. Manya, mawita po talinda. Wait ta ni Shirley. Pero napamidiri ni Vincent sa McDonald's gawin ni Ma'am Jen ng breakfast sa amin. Buwag mi table. Actually, diri mi nipili mi diri nga table. Di pabalhin mi. I mean, gingnan, gibadlong man gud mi gingnan ko nga. Ma'am, dili pwede na diha o kuan. Duha, single ra na. Halin na. Lumian na gang oy. May pagkan akong gi-order da. Ang Charlie's Cup na siya sa Pusay sa may Transcentral Highway. Dugay na siya trending sa Facebook ug sa Instagram. Pero karon ako makaadto. Pero may man ta maawahi anis kuan. Uso, ug di na mo uso una pa ta makaadto sa kalugar. Oh no. Anyway, excited ko kay pag-search na ako sa Facebook. Naa sila gitukod na bagong nga structure sa Charlie's Cup o patong mga sayo kay naman tong Charlie's Cup mo ka try ani. Nasa glass house. I think ilan ang gitukod human sa Bagyo. Nagbagyo man to no, Odette, December 16. And then after that, medyo na siguro yung mga gamay ng mga nangaguba. So, ilang gibuhat, ilang giayo, kaya na-close man to sila. Makita mo silang Facebook. December 16, close sila. Unya, nasa announcement ba? Then, karon ako nakita nga nag-announce lang nasa bagong glass house. O, di ba bongga? Ako ganyan si Michelle na adto siya dito kay nindot kaayo datean dito, nindot dito datean. Sabi nag sunset, nindot ka dito mag-date ka. Agoy. Thank you. You're welcome. How are you? I'm good. May lipstick wa ka nan. Parihang maganda. Nakapangilay noon ko. Dali og pangilay. Ikaw di na makinanglan kay na naman kay kilay daan. Lagi ang akong uy, barato we have somebody here with us, the baby Bobsy. Hi, baby Bobsy. Yeah. Ma'am, nagplantita ka? Of course, nagplantita gihapon. Lagi. Inaw. Dagang kayo mukhang nindot na baby. Super. Lagi. Napuno na inyo, ha? Aligre kayo kung papakaiana siya sa kuan. Kanang nangawala lagi ang mga plants diri sa ubos. Nati nga rin nangawat, ingkawa na pa, nanulod na sa akong kwarto. Nanulod na sa akong kwarto. Oo. Isugod na tagsaka sa kabukiran sa Usay.
Hapit na ta maabot. Medyo layo mong gid ni Charlie's Cup sa city. Kay daghan kay mga anhi diri to. Yuon na jud nilag ari diri. Pakita nila yung Temple of Leia adin. Unsa ning lugar na din ma'am kana? Mo ni siya ang road padung Mountain View. Kunya ang kanang Mountain View kay pa lahos na siya Temple of Leia man. Diha. Mo na siya padung Mountain View o padung Temple of Leia dito. Oh, diba na puno kayo as in super. Yeah, to think it's still 9 o'clock. Yeah. 9:50. Naabot ta diri sa Charlie's Cup from the city. And grabe na kadaghan og tao. Daghan kaayong tao. Yeah. Ato sang i-contact ang mga people kung naabot na ba sila. We'll see kung naabot ay table. And then, weather is not so good. So, since open air man siya, basin og mabasa ta. Change venue. Kaya wala ba tayong mapayong. You're welcome. Ganina ra day si Bridget na abot. Tuan na siya dito niya. Lakaw ta kay layo man tag park kay puno man dito sa atubangan gyud. Unya uwan siya, uwan. Uwan. Ang chus naka-fog food. Dili din to basa. Pino kayang uwan nga feeling mo walay uwan pero kusog-kusog na day siya. Nakatugnaw. May pwede galong sleep ta ani. Tugnaw kaayo, grabe kay gauwan. We're here. Si Bridget na? Oh, Nag-order na siya? I think so. Yeah. Hello! Oh! Hi! Hindi ako mo? Ay, gani ako na namin dito. Pwede. Ako nag-park. Very good. Wow! Money siya ang open air na area but then nagulan man siya so dili ta diha ato ta sa glass house. Diba? Bongga! So this is the view. Nya kabaw na kani at Vincent nga basta na nga, mga inani nga view kay mag-emote na siya. Coffee na lang ko, Shell? Cold coffee. Cold coffee sa imuang version sa imong order. Cold version sa imong order. Ice version sa akong order. Butan nga siya lang. Sa sardinas. Ala, libre din. Joke ko ba? Ito tayo. Di ka kuhan. Kamantay ka nga, butan kay siya kuan karon para butan kay yang kanang oh, ya aura. Nganong butan? Mura ra nagsabot. Feel di ko nagsabot mo. Despite sa gingon ni Actually, nakakita ko sa ila kay nag-picture. This is where they take the picture. Ari di ay diri no, kana sa Facebook mo din na siya. Hey, that's Michelle's signature pose. Oh, di ba? Okay. Tara. Oh, lami as order dito. Ayun, sardinas. Basta ako tunaw siya. Ito oh. Tuna. No, tuna. Dayama. And I want caramel cake. Wow. Yeah. Enjoy, ma'am. Yes, thank you. How do you like it here? Uy, ayun, pag-ingat na kay Garekoy. Klaro eh. How do you like it here? Nice. Hindot kay view, no? Hindot kay view as in relaxing good kay siya. Akong feeling diri kay pareha sa feeling nako nga katong adto ko sa Robin's Nesto.
Pero this lang is bukid siya. Kato kay Robbins kay dagat man to. Ana nga feeling kanang mura kag ma-relax ba sa away from the stress of city life. Uy! So, dili pwede mag-shoes? Wow! Bito, dili siya dahon sa saging. Mura siya dahon sa kuan. Dahon sa philodendron, joke. Amazing, awa. Giglas nila ang kuan. Ang kahoy. Muna siya ang gawas. Nadi siya for babies dito o. Napoy playhouse. And then I slide and car. So nice. Nice kay ang view dito. Uy, grabe oh. Pictorials time. Going home now. Dili makumpleto to experience dili kundi ta makapicture ani. Kailangan magpa-picture diri. Balhin taog West 35 ato ta mag-lunch. Kay ganina branch man to. Karon mag-lunch ta ato ta sa West 35. Lingaw kayo. Yeah. Imagine wala nag-chika mi dito, walay nagunit na mog cellphone. Wala jud. Nag-enjoy ra gid mi sa time together. And rare ba na mahitabo karon nga mga times no nga mag-dinner or mag-lunch or whatever gathering nga di ka magunit og cellphone, but kami kay wala sad mi kabantay nga wala day nagunit na mo og cellphone. We are all happy to be back together. Ano lang, nindot kayo nga moment. Ano kayo mga babies diri? Di na mo pa uli. Hi! Alright, tara. Was 35 dili. Gawin, dili dyan ko taas na first ano. Hi vlog. Welcome to me and Oh wow. Oh wow. The pizza's here. salad, very good for the babies. For the